Amigo kong way uwaw kay nangitag sugar mommy. Kay gusto siya o kinabuhi nga isimani. Gabaklay-baklay siyang tud iyang nadasmagan. Ang pensyonadang biyudang tigulang ug napadulong sa ilahang panag-ipon. Ug iyahang gigakos-gakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag na ni mahu ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi si Lula gatis-ngi-tisngi, kay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Ayayay, ayayay, amigo ko nagmahal. Amigo kong way uwaw kay nangitag sugar mommy. Kay gusto siya o kinabuhi nga isimani. Gabaklay-baklay siyang tud iyang nadasmagan. Ang pensyonadang biyudang tigulang ug napadulong sa ilahang panag-ipon. Ug iyahang gigakos-gakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag na ni mahu ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi si Lula gatis-ngi-tisngi, kay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Ayayay, ayayay, amigo ko nagmahay. Sa pagpangihi si Lula gatis-ngi-tisngi, kay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Ayayay, ayayay, amigo ko nagmahay. Ayayay, ayayay, amigo ko nagmahay.